Asa man ka? Di, ngita ko. Ang bala na gidugi. Di ba nahibok? Yan. Sakit ng itlog ko niya. Gidako. Kung palayo ko sa mo ang balay, saan yan masyuta? Sakit ka. Danlak eh. Kung dahil mong dako kay ng itlog. Eh, Murag di man ni danlak. Buk! di maayo. Ang itlogan. Ako'y kailangan to kay silingan sa kong kauban ba niya. Napalay na kuno to, daghan na itong napayo. Pero ang uban lagi ito sa mental, pero sa to kay daghan naman daw dito siya naayo tinud-anay kay ang masilingan namo niya nga maayo gid siya dong maayo. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Pagtarong ka na to. Lagi maayo gid to siya ato testingan ato ato. Ano nung maato mas mental? Ah, katong katong to pag-una niya nagpag-testing niya ba na. Gago! Ato mas mental nun. Testing. Iwas. Ah, oh, sige, sige. Sige. Kuyog ka di ka. Kuyog ko. Ah, Okay. nararaso na. Ah, sige mo. Ay, ni, kani, mo na ning magitang nanambalay sa Kani, kani. Bayuhan rin, oh, kani, mo ni. Kitan, rabas kong itlog. Ay, kaya lang kakuan sa daan kay mo man gyud ni basta nay mananambal, mga lisod-lisod yung mga daan kay lisod sa ni kutok ang manambalay. Kuyawa. Pero maayo gyud kaani. Ug di ka madto sa kuan. Kuyawa Laing man sa mga kuan ba? Kuyawa man sa- tambalan. kuan mananambal nga like utok. Oh, lain gyud sa kutok kay na, anda na. Lain sa ni kutok. Sure man ka na maayo ka Oh, na. sure kay na. Maayo kay nang tambalan na. Kuan nga 100% ka na. Oh, sige, sige. Kani, mo na ni. Ay, Unang daw, unang unang pultahan. Mo to yung ingon. Unang pultahan mo na, nanambalay na mo guro ni. Kay nama, oh, na na may sign. Gago! Yo. Ngit-ngit na lagi ni. Why nga na kinang mga albularyo, ganana sila nga ngit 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 kay. Anak na sila ng mga Ayo. Noy. Noy, kami ni. Manang patambal. Oh, dara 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 dai. Manambalay ka, Noy? Ni klaro siguro nga. Mo na siya, mo na katong kuan, ingon akong silingan nga may kay tambal. Na, Hindi totoo yan. Bola lang yan. na Sure. Awir. Sure mo ka ni. Oh, sure na. Ngingid na, daghan na napaayo ana. Mo na siya. Klaro eh. Mura mag mura magkungkuwang ni kutok. Di mo gina, ngingid daghan na napaayo ana. Napay kwintas oh nga mura sa na. Oh, mo na yang Klaro. Gahong-gahong. Kana ang iyong gilibak ni Halong. Ah, kay baw ko na. Layo pa lang daw ang kay baw ko na imong pa. Tambal na. So, so, so. Na naman ta diri niya. Ihatod lang di ka diri kay napam sa buhaton sa muha niya. Akabawon ko nga maayo gid ka diri. Ikaw lang bahala diri, kaya ka nimo. Ay. Ba nila ko niya okay mura mag kungkuwang ni kungkuwang ni mo kanawa. Di ngana gina siya. Kanang kuyong gina siya. Mo na nagdanya gahom kanang yung palikoy-likoy ba. Nagrimos na oh mura nag mura mag nasudlan. Aw sige kanang magpatambal ka na pero ari lang kos gawas. Oo nga, nagod Oh, magtan-aw ko nimo. Niyabag no. Una. Oh. Ay kablaka kay nara ko dis gawas. Agdon di ka diha diri magtan-aw ko nimo. Oh, sige na lang. Oh, sige. Asa man ka dong? Sigurado ng kwarta mo patambal ka. Ay di di, mo kilabot ana si ah, kanira akong gikuyugan nga magpatambal diri. Abi na masakiton ka kay masakiton mo kaglawas na uti ko. Di, guilty kay ko, himsok kay ko. Ah, Ako sige, ko sige. sakit. Kani, okay. Oh, kanira. Kanira. Giato diri. Kung ari ko na Sige, sige, sige. Ni. Ni ko ni kay magpatambal ko sa itlog lagi kay sakit kayo yo. Kana bi Ang galing mo, Anggoy! Ang galing! bitaw mo palayo ko sa among balay. Musan niya daw kong itlog sa Dong. kuan saog. Ah, sayo na kayo. Samaan ni ron oh. Palayo ko. Bisan niya na hapit akong itlog eh. Bro, gibinuangan siguro ko ani. Di ari ko basit kay ini ana lagi kong amigo lagi kay kuan ko no ka. Ay kay ko ana dong. Ay nag ay nag istorya kay kay baw ko nga maayo ko mo nanambal. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Tag-ana na ako. Kana imong problema nga na unsa ni dako ang imong itlog? Muda ko og mo. Niagi buwan dong na nagpatambal nako. Nawa ang itlog. Gago! Pero akong gibalik. Ngiga man sa nimo noy. Ikaw pa sa ling aso. Asos ka tol. Lingkod, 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 lingkod. Lingkod. Oy. Lingkod kay buka akin ang itlog, buka akin ang itlog, lingkod, lingkod. Ay pagkuan kay mananambal ko ikadlok. Unsa man kanoy? Unsa? Ang espiritu nga nag Mura kay ganako. Ay pagkunkuan ay kadlo. Manambal ko. Eh, ang espiritu nga nagsulti mo. Ah. Ah. Kusgan na ba ng espiritu ka? Mayo ning espiritu ka ato ning gamitan ka ng mga orasyon to. Uy, wala may ayo na imong kuan oy. Sagol lang natutoy mo ha, napay manag managpa pa yun ka. Ay kako ano kay ligon kay espiritu. Unsa? Ligon kay espiritu. Gusto maayo ka di. Gusto ka maayo di. Gusto ko maayo na. Ay, Gago! Buot na ako, manambal ko. Nagpatambal mo ka ka. Patambal mo. Ay pagbuot. Ato na akong espiritu. Ano ko? Ah, takpa na. Sa to nagdako imong itlog. Oh, Kabala ka. Nakitambal. Kini. sa man ano nga. Gikan pa ni sa tikbalang ako tungod sa karaton na bilin. Murag nag kuan ano eh. Wa naman eh. Small size magha ka. Medyo mo ko, pero murag saka ni nimo. Baro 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 baro. Sakto ra. Sakto ra noy. Murag saka gid ay. Gago! Na ako ikuha nimo. Una ni nimo isulod. Imo ning simot-simutog ka na. Kada buntag Ayaw. sayo. Mananambal ko ay pagsupa. Ay na lang tingon. Buntag sayo, simutag ka na po. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Maayo ka. Sure, Imong sure itlog. ni noy na mura man ni Ay, wa ni. ay na lang dalang istorya. Sunda na. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Nya. Okay na? Mo na to noy. Mauna to. Pero, namtay gamay ka ng mga baybayan pa. Okay. Di na, di na na maahimo mga manambal niya. Kakuyaw mo sa nimong tambalan, demanding ang ubang tambalan. Di man mangayo og bayad. Maayo ka di. Gusto ka maayo di. Oh. Nya, wa mo koy kwarta diri ano eh. Kanang nagsinaw. Mudawat ako anak. Ay ayo ni kay remembrance mo ni sa akong Ambili. Maayo ka o. Ay, sige lang noy, sige. Oo, kana. Ganahan ko ana. Ana yun, para maayo ka ba? Ingat ka, ingat ka, ingat ka. Sa may tambalan noy nga. Demanding man. Klaro niya noy. Si Ato na ka. Wari na ko noy oy, wa may klaro yung tambal noy. Di, maayo lagi ka. Balik ako diri sa simana. Imo Ilan ako si Mutan? Kana po usa-usa ka adlaw. Ay kalimti. Ug mabuyo ko ani, kabako Di, ani. mo. Agwanta ka. Dali ka ilas buang eh. Gago! Sa katong mo ng balay diri sa diri man kuno to kuno. Uy, bay. Oh, kanang naay mo ng balay diri bay. Oh, naa diri ah. Magiita man ni balay ni. Klaro diri. Tagaan gani ko og kanang brief sa tikbalang mo, mao kuno ni ambal sa kong sakit. Tinuod ka na bay. Tinuod ni kay Sige pila ta bay ba. simhuton kuno ni nako og sa usa ka adlaw ka na po. Klaro diri bay. Mo Oy. lagi sakto na. Ah, tistingi diha. May kay ng tambala na. Klaro ka na bay. Ay, Sige lagi na. pila di ba. Tistingi na. Oh, Sige sige sige. ayon mo sakit. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ayo. Oh, sa may ato dong. Balay. Pagpatambal ka, klaro kayo. Sud, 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 sud. Ay lang ka istorya. Muto ka, tambal ko sila. Muto, muto, muto. Mao man katuwan mo na. Ay, ganun. Naay nagpatambal ng sugat ni Ito ito. Na na. Dako ka dito. Oh, sali ko na. Lingko ya. Tinuod ka na bay. Ay, kabala ka. Mutuong kang tambal din sila. Eh. Gago ang grabe mo na eh. Ah. Unsa may sakit nimo? Ang lagi na eh. Ang lawak akong buhok na ba. Tangtang na eh, oh. Ah, kanang ina na dong. Sayon na lang siya. Tugod na sa kanang wa kay kaon-kaon sikag inom tubig di kami. Gago! Oo, na, usa sa na eh. No. Oh. Haha. Bawaan ako mo ina. Tinuod ka na mo na eh. Ay, doko, doko imo, doko imo, doko. Doko, doko. Klaro ka kanay. Gusto ka maayo di. Ay na lang dakang istorya nanambal ko. Nagpatambal naman ka. Doko ay, doko, doko. Kay. Klaro. Nakay naklaro. ah. Nay, nay. Di doko, nakay naklaro. ah. Wala. Oo, nagdoko man ka. Gago! Isang o, isa isa. Sa to'y sakit mo? Nalaro imo ko. Oo. Sakto kayo dong. Kini dong. Gikan please the windy nga bayot dong. The windy nga bayot. Ikaw ano siya? The windy nga bayot. Basin mabayot ko ano na eh. Watay, watay, way mananambal nga magbinuang dun. Gikan daw hindi instruction ta barog sa barog barog. Ana, orasyon na namda ka no? Oh. Ang paagi nimo ani kada usa ani buntag udto hapon kaon usa ka hibla ani ha. Gago! Ah, kaya sa na eh. Ato mahurot ni. Ha? Gusto ka malaro ng di. Di na mo. Kini kaon nimo mutu maon nimo tubo sa imong bakong buhok. Maon nimo tubo. Ako na eh, di mo na makuha. Wala na. Ay, ay, ito. Di ka maayo basta di ka mo tuog tampal bini sa'yo. Ma'am, galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah. Sige, sige. Oo, oo, sige, sige. Kunya ato sa pasukan Sige, sige. para epektibo ba. Oo, talawa. Ang tag-iya nangita, nangita. Ang daw hindi nangita tago. Tama na. Tago. Wala lagi ko nakita eh. Gago! Tinuod ka na yung uloy. Mananambal ko ako rin makakita. Tago ako rin makakita. Kita na. Unsa man ako? Oo, ya. Namatay ka na. Wala mo yun. Unsa man ako ibayad eh. Namatay ka may bayad ka na. Ah, Katambal na kita bayad. Ah, kasagaran ka ni mananambal sa among alibre. Ah, ambi, ambi. Ha? Ambi na. Maayo ka di. Ano mo, magpayo lang. Ano eh? Ang problema ni mo kay kwarta. Naamo ka kay mga makukuot ya mga. Sa maling minani ba? Kaya ta sa na yung kita sa ni. Ah. Dako yung cellphone eh. Ako na. Bahala. Nagika mo man sa kong lolo. Ah, bahala lagi ka na. Di, ambi, di, ambi. Wala hangyo eh. Wayang yun. Why discount? Wah. Utang na sa kay. Ambi na, ambi na. Ah, tagal na ko nito. Thank you, kayo. Pwede na ka mo gawas. Wala na dagang istorya. Ay, paglingi, inigawas nimo para maayo ka. Ay, paglingi! Ay, paglingi! Lakaw lang ko. Lakaw na! Wala dagang istorya. Buang nga. Dali ay laos buang eh. Gago! Kumusta na to? Negosyo na. Sus, maayo kayo eh. Okay, kanong usap, mga kwartaan to katong tukmo diri ba? Sus, loya taong dako gitlog. Gulgul tong pa na to. Ah, tara oh. Umo mo na. Nadagi kayo, nadagi. Duha, ay, duha sila. Ano to sila Ay, day? ako sa cellphone. Oh, kana. Imuha na ni, imuha na ni. Ah, cellphone ako. Ay, imuha na ni. Ako wala ni, kaya ako may nahago. Oh, si Diskarte ba yan? Sa. Maro, maro kita. Gago! Nya, maadto sa ko kay napangwirakit pero mamalik to sila. Balik tag rice ko. Oh, sige. Ha? Una na ko. Kami bahala din. Oh. Sulti lang din. Oh, gali. Ako pangawaon rin mga gamit. Kani. Cellphone gid ako. Ah. Iskot. Kipa dili. Kipa gid mo on. Ate gid ni mahalin sa 20 oy. Gupa ni buang oy, ate. Kiyunit. Stick. Bunal mga tayaon. Shout out ko sa YouTube channel ni King Abu TV. Bunal ya King. Shout out po. Bunal king amo. Og shout out kay kong kababata og gigagaw Bunal Diainan Magallanes. Bunal Bunal, boss. O shout out sa ko diha sa Tarosa family taga Maslog Danao City. Shout out mo diha Tarosa family. Shout out Bunal Bunal. diha Bunal, mga diha. Rosa. Ug ayo di mo kalimot pag follow sa among Facebook page o pag-subscribe sa among YouTube channel. O salamat sa pagtan-aw sa video og atangi among umaabot nga video pohon. Peace. O ayaw kalimot og pag-like and share. Daghang salamat mga Thank tayaon. you. Thank you. Sana all na ay uyab dito sa gawas. Basta kwartahan pangit ka, sutunra ka.